Dili lang ang mga sugbo negosyo contenders mao'y makadawat og ganti ingon man pahalipay gikan sa Kapitulyo. Apan apil na usab ang mga board members nga mao'y nagtudlo kanila hatagan ang mao mga board members og infrastructure projects sa ilang mga distrito isip pahalipay sa ilang pagpaningkamot alang sa kalampusan sa unang hugna sa Sugbo Negosyo Program. Mobalik si John Fredson Granada sa dugang taho. 945 milyones ka pesos ang kinatibuk-an nga kantidad sa infrastructure project ang gihatag ni Gobernador Gwen Garcia sa mga opisyal sa Junta Provincial ug ni Vice Gobernador Hilario Davide III tungod sa ilang distrito nga nakadaog sa Top 10 Sugbo Negosyo Champions. Kaniadtong Huwebes, Oktubre 14, gibutyag na ang top 10 finalists sa unang hugna sa Sugbo Negosyo ug nagmalamposon kini tungod sa paningkamot ug suporta sa mga board members ug sa Vice Gobernador. Gianonsyo ni Garcia nga hatagan og tag 5 milyones ka pesos nga kantidad sa infrastructure project ang matag board member ug ang Vice Gobernador kansang manok nakapasok sa top 10 finalists. Samtang katong top 41 achievers, hatagan ng ilang mga distrito og tag 1 milyon ka pesos o 500,000 pesos alang sa mga distrito sa 7 ka mga promising entrepreneurs. Isaad man ko, nahala. Kana og musugot mo. Kung musugot lang mo. Sugot mo. Ang matag usa nga napilian sa 41 nga contenders or achievers, kung kang kinsa to nga negosyo, kada usa punan ako og tag 1 million pesos ang inyong infra. Infra ha? Kadtong most promising additional 500,000 each. Sa top 10, kana usugot raw sad mo. Ang top 10, kay lisod-lisod to giagian, punan to nako og tag 5 million pesos. Usag yun sa atong pasalamatan dako si Governor Gwen tungod sa iyang gugma sa atong mga kaigsuunan. Nakita magyud nato gawas ni Sugbo Negosyo, doon na pa yung mga programa si Governor Gwen, ang provincial government ninyo, aron mapakgang kining COVID-19 pandemic. Gov, thank you for your love, for your kindness to the Cebuanos. Apan giklaro ni Garcia nga sa infra projects igasto ang maong salapi sa proyekto nga mulungtad aron mapahimuslan sa mga Sugboanon. Karon nga i-contest na ang Sugbo Negosyo, matod ni Garcia nga mas higpit ang pagpili sa negosyo sa ikaduhang hugna nga magsugod sa sunod buwan. Ang Sugbo Negosyo Part 1, pagbangon man gyud to. Nalukapa man ekonomiya. Apan karon ug mulibot as probinsya, salamat sa Ginoo. Salamat sa paningkamot sa mga Sugboanon. Buhi ug balik ang ekonomiya, buhi ug balik ang Sugbo dinhi sa atong nasod. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.